Lakbay Katoliko, mayong adlaw ka natong tanan. Storya na punta regarding aning mga sacred images nga niya sa sulod sa atong simbahan hangtod karon gibatikos lang gihapon sa mga dili Katoliko. Ato ning isgutan kung nganong naatay mga sacred images, nganong naata ni ana sa sulod sa atong simbahan. Biblikal ba gayud kana ang atong tubag pinaagi sa Biblia? Diha sa Biblia sa libro ni Propeta Ezekiel Kapitulo 41 versikulo 17 padulong taog 20. Sa verse 17 mingon, ang bungbong sa templo didto sa sulod gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan. Verse 18, sa mga palmira og mga kirubin, ang hulagway sa palmira og mga kirubin nag-ulos-ulhos, matag kirubin may duha ka nawong. Verse 19, may naong sa tao nga nagatubang sa palmira sa usa ka kilid ug ang naong sa usa ka leon nagatubang sa palmira sa laing kilid, gikulit kini sa tibuok palibot sa templo. Verse 20, gikan sa salog ngadto sa ibabaw sa pultahan. Klaro kayo sa tanan nga naagid sa Biblia ang templo sa Dios na puno og mga imahe, kinulit gikan sa taas hangtod sa ubos, na puno og mga kinulit. Karon kay prophetic book maning sulat ni Propeta Ezekiel. Kinsa ba ang katumanan niini? Walay lain ang simbahang Katoliko. Kay ngano man ang simbahang Katoliko naagayod kita yung mga imahe sa sulod sa atong simbahan. Napuno kitag mga imahe diha sa sulod sa atong simbahan. Gipangkulit kana mga imahe sa mga balaan. Mauna ang katumanan sa panag-an ni Propeta Ezekiel 41 verse 17 hangtod sa 20. O karon nakahibalo na mo. Mo nang magbasa ta og Biblia para dili mahimong ignorante.